Maayong gabi. Ania ang mga nag-unang panghitabo og kalambuan gikan sa lalawigan sa Sugbo. Gisagop sa Hunta Probinsyal ang hiniusang pamahayag sa 8 ka mga kongresista nga nagbadlong sa usa ka doktor nga namasangil og di mao sa Sugbo. Ato sa regular session kaniadtong Agosto 23, gipasar sa Hunta Probinsyal ang maong resolusyon nga nagbadlong kang Dr. Edsel Salvania sa iyahang irresponsable nga pamahayag. Ania ang dugang detalye gikan ni Sheila Gravines. Gisagop sa Hunta Probinsyal ang hiniusang pamahayag nga gilwatan sa 8 ka mga kongresista sa Sugbo nga nasuko sa pasangil ni Dr. Edsel Salvania, miyembro sa Technical Advisory Group sa Department of Health, nga ang Sugbo mo ay tinubdan sa Delta variant nga mikatab sa Mindanao. Ato sa regular session sa Hunta Probinsyal karong adlaw, Lunes, Agosto 23, gipasar sa mga bukal in mass motion ang resolusyon nga giduso ni Bukal Horacio Franco nga nagsagop sa maong hiniusang pamahayag sa mga kongresista. Ang 8 ka mga Sugboanong kongresista wala makauyon nga gibasol ni Dr. Salvania ang protocol sa Sugbo nga maoy nakaingon sa pagkatap sa Delta variant dito sa Mindanao. Ang maong mga kongresista naglakip la ni Eduardo Gulyas sa unang distrito, Kongresista Wilfredo Caminero sa ikaduhang distrito, Deputy Speaker Pablo Jan Garcia sa ikatulong distrito, Kongresista Janice Salimbangon sa ikaupat nga distrito, Vincent Franco Duque Frasco sa ikalimang distrito, Kongresista Emery Lollipop Owano Dizon sa ikaunom nga distrito, Kongresista Peter Jan Calderon sa ikapitong distrito, ingon man si Kongresista Sunny Lagun sa Ako Bisaya Party List. Ilang gibadlong si Salvania nga dili magpataka og luwat og pamahayag kay nakadala lang kini og kagubot sa Sugbo og nakalawgaw sa mga paninguha sa opisyales dinhi pagtubag sa kasamtangang krisis. Sa joint statement sa mga kongresista, sila nagkanayon nga irresponsable ra ang pamahayag ni Salvania. Matud sa Provincial Board, ang kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo ni pahugot sa iyang prevent, detect, isolate, treat, reintegrate kon PDITR protocols ug hugot nga nakiglambigit sa pribadong sektor ug sa Department of Health sa Central Visayas sa pag-recruit og healthcare workers nga gipangdestino sa Temporary Treatment and Monitoring Facilities kon TTMFS. Ang Kapitolyo mo ay musweldo sa mga doktor og nurse aides nga i-assign sa mga TTMF sa kalungsuran ug mga syudad sa probinsya. Gawas ni ini, mikabat na sa 25.5 milyones ka pesos ang gipalit sa Kapitolyo nga mga tambal og medical equipment nga gipadala sa mga provincial og district hospitals ug sa kalungsuran alang sa pag-atiman sa mga pasyente nga gi-COVID. Naglangkob kini sa mga high-flow oxygen, antiviral injections, antibiotics, ventilators ug uban pa. Sheila Gravines, Balita sa Sugbo. Atangi ang uban pang mga kasayuran, pinaagi sa pag-subscribe sa Sugbo News Facebook page o YouTube channel. Ako si Paula Mendoza.